Bungo saan? Sujo. Baho. Kar. Suka? Karena satu orang tu pakai batang sili senabaw awak ngahana. Oh, may sauce may suka. Dai, dai. Dai dagang suwa na. Kisa? Kabaw. Ah, kaboy mo. Ay, iwan na. Yan na yun. Ano, sige na ako. Ito ako. Pari. Ito kaya ako. Yung, ulit ang nito ka. Kumakamog mo na to. Isag no di mo dukan magkaon nagnukos nga kaning sinugba. Ko ang sala to. Ngabot dungga na hinanata. Umok ako ah. Yoko. Kabaw. Nakulatan na yun ah. Tayo ko ano? Ang bagong tunhay kasabutan. Pili oh. Pilihan? Bagus juga kesabutan nga utang dugo na. Sabaw ka. Ang isang kuha sa nila. Sakto. Pisi ko bagamay doy. Ulbe, sabaw. Balik pila man ang imo. Ano sa kaya no? Pilihan? Dia man? Okay doy. Tunggu na dako. Buat ya. Ni daw. Hindi ako sabaw itong lupa. Itong lupa. Bang. Ipinali ko sula. Namit ko. Ano pa pa sa church? Ano ben? Ha? Apil na atang kaon oy. Nang luod man kadoy. Kaya ako sa sabaw. Buto ko. Asit tay po. Mekaniko. Ikon, mga Iwag. iwag. Grabe pusit ini no ato nang ikuan da. Pwede lang ng ato. Sa tuwan pa, kabuk sambok na na. Isir ba red wine kuan. Red wine. Serve sa luto. Silaw mo. Lilaw o kulilaw. Lulaw. Hello, ginoy. Lilaw o kulilaw ni Yulas. Mangsina. Bintang ko. Hindi lang mangsina. Gikag wana, gikag Baga? albor. Algo. Bakit iba ng kulay han? Sabaw. Suka. Bayan. Sakang baril. Tuman. Sakang baril ba? Utang na. Dito to. Lilaw. Lilaw daw ang kinilaw ni Yulas. Luto man pero lamit tong. Kagay. Apil man nagkaon ng kuwan. Apil nagkaon ng uo. Ano na? Susi ba? Grabe sabaw puro piyag. Nabit ako. Buyan ko ba ko? Kaulo, sabaw higop. Ha? Ayan mo to.
Ini ulit sa tuan ni mo do. Banggali ka na inistoryahan do. Buhingan ka kinare. Hmm. Nay, kaldero kinare. Mga tugas buwangan baya kit na paisa. Iyo. Sa man ay mga istorya do. Mabot ka bayot ko kung upa. Yung lawman marugluhar ron sa man ron. Bayakit na paisa. Yan nutok. Yan nutok. So di nagtubagon ka yan nutok. Ingon sa nung tagaloon. Yun doon na itong baril. Zabag na. Pagwa mo abro di mo likoy. Nutok pang taglawas. Dapat. Kana nung mulikoy kay mura duwag julin bitaw. Mura ka show mo yung tambugon. Kitang nangaon kay marag purabuyag marag membro ni Dracula. Kuya lagi mga wait kay kuan. Murag padong maabot kadang Halloween party. Sigag. Pahak wa. Buat kung dibuat. Nagbuwan. Uy ay. Ibaba. Kante. Pahak. Buat. Mo to? Bos, nara na. Mo ba? Dangoy na siguro. Mo may kaju. Ay. Nami sabon na. Namit doy. Kampay para sa tagumpay. Simang buara. Iya. Good rest. Baik, tigil ay. Cha. Tigil. Ito vitamin ka. Napasudol ato. Makan sih mo siya kasi yung video. Hindi mga dagoy yung mga pilihan. Buat. 1 minute. Hindi na ito nakita na ako dyan. Pahak na po din kulira. Lumok na lang siya sa Bakit? Ito, kalapkan pa mo. Ingon jud. Katawa sa Ingon jud bay. mga naam sa nga ba. Ingon jud bay baloy bibo. Makan siya siya. Makan siya makan. Picture. Kaya, paano man ta tum. Ako na video na. Now. Do, ikaw na. Live na, live. Live din. Ari ko na ba? Ako na ba kita? Lawan mo? Kamu Dete, may hand dete problem. Kani hara ka video eh. Live na. This is Ada muskil bay, ande hand problem. Wala muskil ah. Maray ka. Grabe. Ayo pakita yung mga upaw pahak. Grabe agong no. Sinawa. Doisag no na kuwang ini ba. Kuasa ring presenta kita kikan ko. Bay baloy. Kaya problem. Halo, notok. Gasambunot sa kaway. Dindo kay murag taga Thailand. Maro ni siya ulit ni napil. Thailand diga. Sino ka o? Ayan, notok. Buat bay. Yala jadi karo ba? Aywa. Too much salty water. Wag aki pura ba? Ano yung buwan o sunod na ka? Banat to kay idol kay murag Patrick Swayze lagi. Magkadol sa na helicopter dol. Wala gisundo nag taga Thailander.
Ano to? Problem. Kung ano? Ano? Mali, alas 11 mabot sa Pilipinas sa buntag. Hindi daw sakyan tayo. Makasakay pa ka sa flight. Nakalas flight sa Bohol. Para buhol. Nakasakay ko ano? Ito mga... Nakasakay ko ano? Dindo rin, makita-kita mo yun.